Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 7 verse 5 hangtod sa verse 6. Ang giingon dinhi: tungod kay niadtong anaa pa kita diha sa unod, ang mga tinguha sa mga kasalanan nga pulos pinaagi sa balaod, nagapanglihok sa mga bahin sa atong lawas, aron mamunga alang sa kamatayon. Apan karon nabadbaran kita sa balaod, sanglit namatay man kita gikan didto sa nagulipon kanato, aron makapangalagad sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu ug dili sa daang balaod nga nahasulat. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sumala sa atong nakita dinhi sa chapter 7 mga kaigsuunan, gihatag ni Pablo ang detalyado nga analysis sa atong relasyon sa balaod. Sa daghang mga pamaagi, ang chapter 7 sumpay kini sa chapter 6. For example, sa verse 14 sa chapter 6, gibungat ni Apostle Paul ang isog kayo nga statement. Ang giingon dinhi, tungod kay ang sala dili na makahari diha kaninyo, tungod kay wala na kamo nahailalom sa balaod kundili nahailalom sa grasya. Ug sa chapter 7 gipadayon ni Pablo ang pagtudlo mahitungod sa insakto nga luna sa balaod sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Ug sama sa atong nakita niadtong miaging semana, ang statement ni Pablo sa chapter 6 nga nagaingon, dili na kamo nahailalom sa balaod kundili nahailalom sa grasya, wala kini nagpasabot mga kaigsuunan nga napapas na ang balaod, kundili ang gisulti niini nausab na ang atong relasyon sa balaod. Lahi na ang atong relasyon karon sa balaod kaysa niadtong una. Kay ngano man unsa man ang atong relasyon sa balaod sa una? Niadtong wala pa kita diha kang Kristo, niadtong dili pa kita luwas, niadtong anaa pa kita kang Adan, patay pa kita diha sa sala, ang balaod naghukom kanato. Adunay sugo ang balaod nga dili gyud nato matuman. Ang mga Hudiyo ang tawag nila sa balaod yugo nga palas anunon. Ilalom sa balaod, hinukman kita ug wala kitay abilidad nga makaikyas sa gapos sa balaod. Ang balaod usab kaniadto huyang gumikan kay naghatag kini og sugo apan wala naghatag og bag-o nga kasing-kasing aron matuman nato ang sugo. Wala naghatag ang balaod og pamaagi aron kita pagaisipon nga hingpit atubangan sa Ginoo. Ang balaod wala usay gahom sa pagpildi sa sala. Ang balaod mga kaigsuunan dili makaluwas kanato og dili makahinlo kanato. Ang balaod makahukom lamang kanato. In fact, gumikan sa pagkamakasasala sa atong kasing-kasing, ang balaod mao gani ang mupukaw sa sala nga anaa sa atong kinasuluran. Mao kini ang tudlo ni Pablo gikan sa verse 7 hangtod sa verse 13 nga atong pagatun-an sa sunod nga mga semana. So usbon ko mga kaigsuunan, wala nagsulti si Pablo nga ang balaod dautan. Matod pa ni Pablo ang balaod balaan. Ang atong kasing-kasing mao ang dautan. Romans chapter 7 verse 7 ang giingon dinhi, unsa lagi ang atong masulti? Kasalanan ba ang balaod?
Hinaot nga dili ka na mahitabo, apan bisan pa wala unta nako mailhi ang kasalanan kung dili pinaagi sa balaod. Tungod kay wala unta nako masayri ang pagpangaghop kung wala giingon sa balaod, ayaw pangaghop. O gisumpayan pa kini ni Pablo sa verse 12, ang giingon dinhi, busa balaan ang balaod ug balaan usab ang sugo ug matarong ug maayo. So sa chapter 7 mga kaigsunan, gipasabot ni Apostle Paul nga giluwas na kita sa Dios gikan sa balaod, pero wala kini nagpasabot nga ang balaod wala nay luna sa atong kinabuhi. Wala kini nagpasabot nga ang balaod napapas na. Ang buot ipasabot ni Pablo mga kaigsunan, aduna na kitay bag-ong relasyon sa balaod. Mao kini gidescribe ni Pablo sa verse 6 sa atong teksto. Kining giingon nga, apan karon nabadbaran kita sa balaod, sanglit namatay man kita gikan didto sa nagulipon kanato, aron makapangalagad sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu ug dili sa daang balaod nga nahasulat. Gilarawan ni Pablo ang dako kayong kabag-uhan. Sa versikulo 5 mga kaigsunan, gilarawan ni Pablo ang atong kanhing mga kaulag nga miresulta sa kamatayon, bunga ngadto sa kamatayon. Ug gisugdan ni Pablo ang verse 6 niini nga mga pulong, but now, apan karon. Matud pa ni Martin Lloyd-Jones, kining expression nga apan karon, kung dili kini makapatandog kanimo, makapangutana gayud ako kung Kristohanon ba ikaw. Matud pa ni Martin Lloyd-Jones, mao kini ang pamaagi nga matag usa ka Kristohanon atong hunahunaon ang atong kaugalingon. Kaniadto ingon ini kita apan karon. So makaingon ba ikaw sa imong kaugalingon igsuon, I was. Kaniadto ingon ini ako apan karon lahi na. Mao kini ang test. O gipahinumduman dayon niya kita mahitungod sa pagkahingpit niini nga kabag-uhan. Ang Biblia naghisgot sa kining gitawag og radical change kung ikaw mahimong Kristohanon. Usa kini ka kabag-uhan nga dayag gayud kaayo sa tanan mga kaigsunan. So you are either a Christian or not a Christian. Dili pwedeng kabahin ka lang nga Christian, kabahin dili Christian. No, you are either patay diha sa sala or buhi diha sa atong Ginoong Hesukristo. You are either born again or not born again. Usa kini kahingpit nga kabag-uhan, absolutely and entirely new life in the Lord Jesus Christ. Ug tinuod kini sa tanang mga Kristohanon. Wala naghisgot si Pablo mahitungod sa pipila lamang ka mga Christian. Ang gihisgutan ni Apostle Paul ang tanang mga Kristohanon. Kaniadto mao kini ang atong kinabuhi, apan karon lahi na mga kaigsuunan. So, once again, gidescribe ni Apostle Paul ang kalainan sa daan ug bag-o. Tataw kaayo nga sa verse 6 sa atong teksto, gahatag si Pablo og positibo nga larawan sa pagkahimong Kristohanon. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining takna ug mudangat na kita sa unang punto. Ang Kristohanon naluwas gikan sa balaod. Naluwas kita, gipahiling kawas kita, ug nahitabo kini kas alang-alang sa tanang panahon. Giluwas kita sa Dios gikan sa balaod. Na-discharge na kita, nahimo na kitang gawas nun. Mura ba og sundalo nga miritiro na sa pagkasundalo, so wala na siya nahiilalom sa autoridad sa iyang commander or sa iyang general kaniadto. Ug nahitabo kini gumikan kay mi-retire na siya gikan sa pagkasundalo. Mao kini ang kinabuhi sa tanang mga Kristohanon. Nahitabo kini nga nahimo kitang gawas nun gikan sa balaod, gumikan sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross, ug gumikan kay nahiusa kita diha kaniya ug namatay kita kauban kang Kristo. Now ang pangutana, sa unsang paagi ang Kristohanon naluwas gikan sa balaod? Ato kining sabton pinaagi sa pipila ka aspeto niining kaluwasan gikan sa balaod. Una, naluwas na kita gikan sa kondemnasyon sa balaod, gikan sa paghukom sa balaod. Romans chapter 8 verse 1 ang giingon ni Pablo, karon gayod wala nay pagkahinukman sa mga anaa kang Kristo Jesus. Ikaduha, nahimo kitang gawas nun gikan sa pagka-istrikto sa balaod.
Naluwas na kita gikan sa tanang mga dikta sa balaod nga kinahanglan ato kining tumanon perfectly. Pero ang problema ang mga kaigsuunan, dili gayud nato ma-perfect ang balaod. Matud pa sa James chapter 2 verse 10, tungod kay si bisan kinsa man ang nagatuman sa tibuok nga kasuguan, apan nagasupak sa usa, nakasala batok sa tanan. Ug mao kini ang atong problema. Ang balaod nagmando nga ato kining tumanon perfectly, pero dili gayud kita makatuman niini perfectly. Apan tungod sa atong pagkahiusa sa atong Ginoong Hesukristo, naluwas na kita gikan sa tanang istrikto nga mando sa balaod. Wala kita maluwas gikan sa mando nga sundo nato ang balaod perfectly alang sa atong pagkinabuhi nining kalibutana, apan naluwas kita gikan sa mando nga sundo nato ang balaod perfectly ingon nga kondisyon o requirement alang sa kaluwasan. Dili gayud kita maluwas pinaagi sa perfect obedience of the law, gumikan kay dili nato kini matuman. Naluwas kita gumikan kay si Kristo, mao ang nakatuman sa tanang gidikta sa balaod. Ang balaod man gud mga kaigsuunan, nagsugo kanato pero imposible gayud nato nga matuman ang sugo sa balaod sa kinatibuk-an. Mao gani nga tinunglo gayud ang tanang mga wala pa diha kang Kristo. Gumikan kay wa nila masunod ang gimando sa balaod perfectly. Galatians chapter 3 verse 10 ang giingon dinhi, tungod kay ang tanan nga nagalaom sa mga buhat sa kasuguan, nahailalom sa tunglo, tungod kay nahasulat, tinunglo ang matag usa nga wala nagatuman sa tanang butang nga nahasulat sa libro sa balaod. So, tinunglo gayud ang tanang mga tawo. Pero gumikan sa atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang maayong balita sa Ebanghelyo. Ang tanang nagatuog, nagasalig kaniya, nahimong gawas nun, gikan sa atong pagkatinunglo, gumikan kay wala nato matuman ang balaod perfectly. Ikatulo, naluwas kita gikan sa pagkawalay gahom sa balaod nga pagahingpiton kita atubangan sa Ginoo. Niadtong nasalaag pa kita atong gipaningkamutan nga hingpiton nato ang atong kaugalingon pinaagi sa mga buhat sa balaod. Ug mao kini ang ginabuhat sa tanang mga tawo. Buot nila nga pagahingpiton nila ang ilang kaugalingon pinaagi sa balaod. Ug mao gayud kini ang gadagan sa ilang hunahuna. Kung imong pangutanon ang kasagara nga mga tawo, kung unsaon nga sila maluwas ug makaadto sa langit ang ilang tubag, gumikan kay maayo silang tawo ug ilang gisunod ang balaod sa Ginoo. Kung dili kita mamatay gikan sa balaod, maningkamot gayud kita nga makaplagan nato ang kinabuhi ug pagkamatarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mao kini ang ipasabot ni Pablo sa pagpadayon niini nga kapitulo. Romans chapter 7 verse 9 and 10 ang giingon dinhi, sa una nagkinabuhi ako nga bulag sa balaod. Apan niadtong miabot ang sugo, nabuhi pag-usab ang kasalanan ug namatay ako. Ug ang sugo nga musangput unta sa kinabuhi, nakaplagan nako nga padulong hinuon kini sa kamatayon. So kinahanglan nga atong bantayan ang atong kaugalingon nga dili kita mahiktan pag-usab sa balaod. Galatians chapter 2 verse 16 ang giingon dinhi, ug nasayran nato nga ang tawo dili pagaisipon nga hingpit pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ug kita nagasalig kang Kristo Jesus aron pagahingpiton pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa mga buhat sa kasuguan. Tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, dili pagahingpiton ang sibisan kinsang unod. Apan karon mga kaigsuunan, ang good news, kung ikaw ang naa diha kang Kristo, naluwas na kita, nahingpit na kita pinaagi sa pagtuo sa lawgiver, sa naghatag og balaod, si Kristo, nga siya mao ang mituman sa tanang gimando sa balaod alang kanato. Ikaupat, giluwas kita gikan sa pagkawalay gahom sa balaod nga muhinlo kanato or mulimpyo kanato. Niadtong nailalom pa kita sa balaod, wala gayud kita nahimong balaan. Tungod kay wala gayud nato nasunod ang balaod, wala kitay abilidad nga buhaton kini. Unsa pa, giluwas kita gikan sa
epekto sa balaod sa Ginoo sa atong makasasala nga kinaiyahan. Now, it is a very strong statement. Giluwas kita gikan sa tendency nga bisan ang balaod posible di ay nga mupukaw sa sala nga ana-ana sa atong kinasuluran. For example, kung muingon kita sa bata nga ayaw hikapan ni nga dulaan, unsa may naa sa hunahuna sa bata, buot niyang hikapon. So kung muingon ang Ginoo nga ayaw panapaw, ang atong kasing-kasing gumikan kay galumlom na niini ang sala, gipukaw sa balaod sa Ginoo ang sala nga naa na sa atong kasing-kasing ug gusto na kita nga manapaw. Sa pagkadungog nato sa balaod nga ginadili ang usa ka butang, ang sala, ang reaksyon sa sala sa atong kasing-kasing, gusto natong buhaton kung unsa ang gidili sa Ginoo. Dili ang balaod mao ang problema. Ang problema ang atong kasing-kasing nga adunay kasalanan, makasasala nga kasing-kasing. So ang balaod nga balaan mao hinuon ang nagpa-react sa makasasala nato nga kasing-kasing. Mao ang nagpukaw sa sala nga galumlom na sa atong kasing-kasing. Apan kung ikaw anaa diha kang Kristo, mga kaigsuonan, gihatagan ikaw og bag-ong kasing-kasing ug nahiling kawas na ikaw gikan sa kasing-kasing nga buot gayong musupak sa balaod sa Ginoo. Ikaduhang punto, namatay na kita gikan sa balaod nga nag-ulipon kanato. Atong basahon ang verse 6 sa atong teksto. Ang giingon dinhi, apan karon nabadbaran kita sa balaod, sanglit namatay man kita gikan didto sa nag-ulipon kanato, aron makapangalagad sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu ug dili sa daang balaod nga nahasulat. Kinsa ang namatay? Ang balaod ba ang namatay? No, dili ang balaod ang namatay. Dili gayud nato mabasa sa Biblia nga ang balaod ang namatay. Kita ang namatay, mga kaigsuunan. Namatay na kita gikan sa kondemnasyon sa balaod. Dili gayud makaingon si Pablo nga namatay ang balaod. Wala namatay ang balaod, kita ang namatay. Ang atong kaminyoon kaniadto sa balaod mao ang namatay, gumikan kay problematic adto nga kaminyoon. Gikasal lang kita ngadto sa balaod apan wala sa naghatag sa balaod. But now that we are in Christ, we are married to the lawgiver nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, ug gumikan kay gikasal na kita diha kang Kristo nga mao ang lawgiver, ang naghatag sa balaod. Ang atong relasyon sa balaod lahi na karon, dili na susama kaniadto. Ang balaod karon aduna na kitay kalipay nga musunod niini, dili pareha kaniadto nga kabug-aton kayo nato ang pagsunod sa balaod. Apan klaro kay giingon sa 1 John chapter 3 nga alang sa tanang mga katawhan sa Ginoo, ang balaod sa Dios dili kabug-aton. Ug mudangat na kita sa ikatulong punto, nganong giluwas kita sa Ginoo gikan sa atong unang relasyon sa balaod, ang tubag, aron makapangalagad sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu ug dili sa daang balaod nga nahasulat. Giluwas kita aron mangalagad kita. Sa Greek language, mga kaigsuunan, ang pulo nga pangalagad, ang buti pasabot niini ulipon. Aron kita mahimong ulipon sa Dios diha sa pagkabalaan ug diha sa pagpangalagad sa iyang gingharian. Mao kana ang tumong sa kaluwasan, aron kita mahimong balaan ug aron kita mangalagad kaniya. Ephesians chapter 1 verse 4 and 5. Ang giingon dinhi, sumala sa pagpili niya kanato diha kaniya sa wala pa gitukod ang kalibutan, aron kita mahimong balaan ug walay buling sa atubangan niya diha sa gugma. Gitakda kita alang sa pagsagup aron mahimong iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo, sumala sa pagkamaayo sa iyang kabubuton. So ang tumong gayod sa kaluwasan mao nga ipahiling kawas kita gikan sa sala, gikan sa pagbulutan sa sala, aron mamunga kita og pagkabalaan at tubangan sa Ginoo. Unsaon man nato pagpangalagad ang Ginoo karon? Dili sumala sa nauna natong kaminyoon, una natong marriage contract, kundili sumala sa bag-ong relasyon nato sa Ginoo, pinaagi sa espiritu ug dili pinaagi sa balaod nga nahasulat. Unsa may pasabot ni ining balaod nga nahasulat didto sa papan nga bato nga gisulat sa Ginoo ug gihatag niya ngadto kang Moses. Ang problema,
sa daan natong kahimtang mga kaigsuonan, ang balaod nasulat lang sa papan nga bato. Apan wala nasulat sa atong kasing-kasing. Apan karon nga anaa na kita diha kang Kristo, ang balaod sa Dios nasulat na sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Gihatagan na kita og bag-ong kasing-kasing. Mao'y hinungdan nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo karon sumala na gayod sa iyang kabubuton ug aduna na kitay gugma nga musunod sa balaod sa Ginoo ug mahimo nato kini pinaagi lamang sa gahom sa balaang espiritu. Ang daan natong pagkatawo ilalom sa unod, ilalom sa balaod, apan ang bag-o natong pagkatawo karon anaa na diha sa espiritu ilalom sa pagbulutan sa lawgiver, sa naghatag og balaod nga wala nay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. 2 Corinthians chapter 3 verse 5 and 6. Ang giingon ni Pablo, dili kay aduna kami abilidad sa among kaugalingon aron ang kunon ang bisag unsa nga nagikan kanamo, kundili ang among abilidad gikan sa Dios nga gihimo kaming adunay abilidad nga mahimong mga sulugoon sa bag-ong kasabutan, dili sa letra kundili sa espiritu, tungod kay ang letra nagapatay, apan ang espiritu nagahatag og kinabuhi. So mao kini ang kalainan sa daan ug sa bag-o. Ang Kristyanismo mga kaigsunan dili kining gidugang lang nato ang ebanghelyo sa ato nang naandan. No, kinahanglan gayud og bag-ong kasing-kasing, bag-ong hunahuna. Dili pwedeng isulod ang bag-ong bino sa daan nga sudlanan kay mubuto kana mga kaigsuunan. Mo kini gipasabot ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 5 verse 16 to 17. Ang giingon diri, busa gikan karon dili namo pagailhon si bisan kinsa sumala sa pananaw sa unod. Bisan paggiila namo si Kristo sumala sa pananaw sa unod. Apan karon dili na ingon ni ana ang among pagkaila. Busa kung si bisan kinsa anaa kang Kristo, bag-o siyang binuhat, ang mga daang butang milabay na, tanawa ninyo ang tanan na himong bag-o. So, kung wala ikaw nalipay niini mga kaigsuunan, Kristohanon ka ba? Ang Kristohanon aduna gayoy kabag-uhan. John chapter 4 verse 23 hangtod sa 24. Apan taliabot ang oras ug karon na gayod nga pagasimbahon sa mga tinuod nga nagasimba ang Amahan diha sa espiritu ug kamatuoran, tungod kay ginapangita sa Amahan ang ingon ni ana nga mga nagasimba kaniya. Ang Dios espiritu ug ang mga nagasimba kaniya kinahanglang musimba diha sa espiritu ug kamatuoran. So ang tinuod nga Kristohanon nagasimba sa Dios diha sa espiritu ug nagmaya diha sa atong Ginoong Hesukristo, ug wala kitay pagsalig sa unod, kundili ang atong pagsalig anaa lamang sa grasya sa Ginoo. Unsa man ang pipila ka mga kalainan tali sa kinabuhi diha sa espiritu ug kinabuhi ilalom sa balaod. Well, una, kalainan kini tali sa pangsulod or panggawas nga relihiyon. Ang panggawas nga relihiyon mga kaigsuunan, wala kini gahom nga relihiyon. Ang giingon sa 2 Timothy chapter 3 verse 5, nga adunay hitsura sa pagkabalaan, apan ginabalibaran ang gahom niini, palayo usab gikan niining mga tawhana. Apan ilalom sa bag-ong kasabutan, ang balaod gisulat na sa atong kasing-kasing ug hunahuna, ug imbis nga panggawas lamang ang atong pagsunod sa balaod ug kabug-aton gayud kini, nahasulat na ang balaod sa atong kasing-kasing, busa malipayo na kita karon nga mutuman sa balaod sa atong Dios. Ang kinabuhi diha sa espiritu naghatag kanatog bag-o nga pagsabot or bag-o nga panabot mahitungod sa balaod. Ang tanang mga nailalom sa balaod, wala gayud nila masabti ang mga mando ug sugo sa balaod. Mao gani nga buot nilang pagaanon ang balaod sa Ginoo. Gi-expose sa Ginoo ang sipyat sa mga Pariseo, gumikan kay nagtudlo ang mga Pariseo nga okay ka kung wala gyud ka nanapaw in actual. Apan ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, kung ikaw mitan-aw sa babayi nga adunay kaulag sa imong kasing-kasing, nakapanapaw na diay ikaw diha sa imong kasing-kasing. So dili diay panggawas lamang nga relihiyon or pagkabalaan ang naangkon sa tinuod nga Kristohanon, kundili
kinasuluran nga kabag-uhan mga kaigsuonan. Kaniadto buta kita sa kamatuoran apan karon abli na ang atong mga mata. Gilarawan ni Pablo ang atong pagkabuta niadtong wala pa kita diha kang Kristo. 2 Corinthians chapter 3 verse 14 to 15 ang giingon dinhi. Apan ang ilang mga hunahuna migahi tungod kay hangtod niining adlaw kung ilang pagabasahon ang daang tugon, ang karaan nga tabil nagpabilin nga wala natangtang. Tungod kay pinaagi ragayod ni Kristo matangtang kini. Apan hangtod niining adlaw inigbasa sa kasulatan ni Moises, adunay usa ka tabil nga nakatabon sa ilang kasing-kasing. Apan mga kaigsuonan ang kinabuhi diha sa espiritu naghatag kanato og bag-ong relasyon ngadto sa balaod. Ilalom sa balaod kaniadto gisugo kita nga sundon kini ug pagahukman kita kung wala nato kini gisunod sa hingpit. Sa ilalom sa bag-ong kasabutan gitan-aw sa Ginoo ang atong kasing-kasing, ang atong tinguha. Ang standard sa balaod wala man mausab, pero pagadawaton kita sa Ginoo, dili pinaagi sa atong pagkamatarong kundi pinaagi sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo ug gihatagan niya kita og bag-ong kinabuhi. Gitan-aw na sa Ginoo karon ang atong kasing-kasing alang sa tinuod nga Kristohanon ang isyu anaa gayud sa atong kasing-kasing. Ilalom sa ebanghelyo mga kaigsuonan, gitan-aw sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug nalipay siya gumikan kay nakita na sa Dios ang atong tinguha nga atong sundon ug tumanon siya pinaagi sa pagtuman sa iyang balaod. Sa atong kinabuhi, bisan pa ang atong best nga mga actions, aduna gihapon kini mancha sa sala mga kaigsuonan. Apan ang kahimayaan diha sa ebanghelyo is that bisan pa og duna kitay mancha sa sala, gidawat kita sa Dios pinaagi sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Ilalom sa ebanghelyo nahimuot day ang Ginoo sa iyang mga anak bisan pa og dili sila perfect, aduna gihapoy nagpabilin nga sala. Ilalom sa ebanghelyo nalipay ang Ginoo nga makakita sa tinguha sa atong kasing-kasing nga mosunod kaniya bisan og inactual dili gayud nato masunod siya perfectly. Kini tungod kay gidawat kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gitan-aw sa Ginoo ang sulod sa atong kasing-kasing ug sa pagtan-aw sa Ginoo niini, iya bang makaplagan ang perfect obedience? Legally, yes. Gumikan kay ang perfect obedience ni Kristo, iya mang gisulob nga ri kanato. Pero in actual mga kaigsuonan, wala gayoy perfect obedience nga makaplagan sa atong kasing-kasing. Imposible gayud kana. Mao gani nga ang nag-operate sa mga anak sa Ginoo karon mao ang kaluoy sa Dios. Psalm chapter 103 verse 13 to 14 ang giingon dinhi. Kung giunsa nga ang amahan maluoy sa iyang mga anak, ingon ni ana usab ang Ginoo maluoy sa mga nahadlo kaniya. Tungod kay nasayran niya ang atong kahimtang, na hinumduman niya nga kita abog lamang. So it is really a matter of love. Nakita sa Dios nga aduna nakitay paghigugma kaniya ug paghigugma sa mga kaigsuonan. John 13:35. Pinaagi niini mailhan sa tanang mga tawo nga kamo akong mga tinunan kung kamo adunay paghigugma sa usag-usa. So ang ato di ang pagsunod sa Ginoo pinasikad sa gugma, dili pinugsanay. Wala kita napugos. Gumikan kay gihatagan kita og bag-ong kasing-kasing, aduna na kitay tinguha nga sundon ang balaod sa Ginoo ug magkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan. Magpadayon gayud kita. Gumikan kay ang Dios nagpanglihok sa atong kasing-kasing. Philippians 1:6. Nagasalig ako niining butanga nga ang nagsugod diha kaninyo og maayong buhat, siya ang mutapos niini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Praise God. Makapadayon kita gumikan sa pagpreserve sa Ginoo kanato. Jude chapter 1 verse 24 and 25. Karon kaniya nga adunay abilidad nga muamping kaninyo gikan sa pagkapandol ug makapaatubang kaninyo nga walay buling atubangan sa iyang kahimayaan nga dunay dakong kalipay. Sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Kaniya ang kahimayaan, ang kadungganan, ang gahom, ug ang pagdumala sa wala pa ang tanang panahon, ug karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
Busa higala, undangi na kining paghunahuna nga mahimo nimong maluwas ang imong kaugalingon pinaagi sa imong pagtuman ug pagsunod sa balaod. That is impossible. Ang imong gikinahanglan mao ang pagkamatarong ni Kristo nga isulob kanimo. Ug maangkon nimo kini kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang sa merito sa dugo ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.